Inanoy kulim lasot dabar ni gid haimit ila biad haimit kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Shalom bukertob natong tanan nga mga Operians og shalom bukertob kol bini Israel. Kini gihapon ang inyong ubos nga alagad sa Adonai, Brother Gideon Silva, kauban sa atong beloved brother Roy Celeste og sa atong beloved brother Efren Esconde. O sa akong mahal nga anak, Chid Kini Roy Silva, makikuban na usab kaninyo nining usa ka takna nga programa sa kahanginan, The Salvation is of the Jews, ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Kini nga programa hatod kanato sa Operians Messianic Nitzarim Judaism Community. O hinaot mga igsoon nga manakamo sa mga maayong panglawas o sa maayong pagpaminaw sa mga polong sa Elohim ning taknas kabuntagon dinhi sa inyong paboritong istasyon BYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo AM band. O padayon ta mga igsoon ang programa o ang buluhaton simbahan sa aning buluhaton mga igsoon inyong makaplagan sa Dunggoan, Perelos, Carcar City. Naagita sa boundary mga igsoon sa Carcar o sa San Fernando. Tungod yun sa Arco kanang naay welcome to Carcar na adya ubos og jotay sa kanipaan. Diya ninyo makaplaga ng atong pobre nga tigumanan. O ang atong panimbahon magsugod sa alas 9:30 sa adlawng Sabado sa buntag na siya. Og mahumanta inigsalob gayod sa adlawng Sabado human sa atong habdala service mga igsoon. Og pwede sa ninyong sublion sa pagpaminaw kining atong programa diha sa YouTube. I-type lang ninyo The Salvation is of the Jews by Gideon Silva. Mugawas diya ang atong mga programa. O pwede sa kamo mo kontak anamo ang atong cellphone number 0916-711-4624. O mga igsoon, kining atong programa sa kahaginan kada buntag gini siya sa alas 7 sa buntag sa adlawng Domingo mahumanta alas 8 usa ka oras niyang atong programa o ginaot nga inyo kining sundan kanunay og inyong ipamalita sa inyong mga loved ones nga gusto ninyong makadungog sab sila niining programaha. So dalaygon kayo ang Adonai mga igsoon og dili kita maglangan anhikin na kita sa pinakaimportante nga bahin mao ang pagpamati sa pulong sa Elohim. Magampo o na kita sa makajot. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael. Sheta Adonai, Shamra Lefi, Nitzra Aldal, Sifatay. Kibika Batakti Adonai, Ki Ata Elohim Kaim Omelek Olam. Adonai, buksan mo ang makasing-kasing o gunahuna sa among mga sukintig paminaw nga nagasunod kanunay nini nga programa. O itugot nga moabot kini sa mga kaislahan, mga kaprobinsyahan, ug ngadto sa mga kinatumyan sa kabukeran nga daghan sa mga karnero na sa bisan asa nga dapit makadungog ni ini nga programa ang mga karnero nimo nga nangawala gikan sa nasod sa Israel. Sa ngalan nimo Adonai Yeshua HaMashiach among gisalig ug gitugyan kanimo ang tanan. Amen. Og dalaygo ng Adonai buksan nato ang atong mga balaang kasulatan mga igsoon og atong basahon mga igsoon ang maong bersikulo. Iandam nato ang bersikulo sa unang Samuel 12:22 o ang atong topic niini mao nga gisalikway ba sa Elohim ang Israel? Amen. Munay pangutana. Kay daghan kayo mga pastoron nga gawali, mga replacement theology nga teaching moingon sila nga ang church na daw mao ang pinili. Mao na ang gipili o ang Israel iyan ang gisalikway. Mga igsoon, so ginlan ko kamus kamaturan, bisan kon ang Israel atong mabasa sa Biblia nga gipatlaag sila sa tibuok kalibutan tungod kay sila nakasala, ang pagkapinili o pagkatinawag nila wala mawala. Amen. Bisan kung sila napadpad sa Ofer, nangahimo na sila mga Operians, bisan kung sila napadpad sa aynon nato sa mga kaprobinsyahan sa Asia nga country mga igsoon sa laing mga nasod, bisag unsa pa may hitsura karon sa Israel, wala sila isalikway sa Elohim. Sila lang gihapon
ang nagdala sa titulo sa kaluwasan. Ang kaluwasan ilalang gihapon mga igsoon. Amen. Ilalang gyapon ang pagkapinili. Ilalang gyapon ang saad. Busa ang topic nato karon mao gisalikway ba sa Elohim ang Israel? Human ang Israel gipatlaag sa tibuok kalibutan, gisalikway ba sa Elohim ang Israel? Mga igsoon, magisgod ganitag Israel, ayaw mo pagpuko sa usa ka naso dito sa Middle East. Dili yuta ang buot ipasabot. Ang Israel, pag magisgot og Israel, ang pasabot ana katawhan. Dili yuta. O kung mangita ka karon asa ang katawhan sa Israel, sumala sa Biblia, gipatlaag sila sa upat ka kanto sa kalibutan. Pero bisan pag nangahimo lagi na silang mga pango ang ilong, ang uban nangahimong tag-as og ilong gyapon, ang uban nangahimong itom, ang uban namuti na sad, mga igsoon, ang uban nangahimo ng insik, mga igsoon, ngalan nga ang dugo nga naglatay sa ilang kaugatan, Israel, dugo ni Israel, dugo ni Jacob, ang pagkapinili, ang pagkatinawag, ang pagkalinuwas, ilah lang gihapon. Okay, atong basahon. Unang Samuel 12:22. Diri sa unang Samuel 12:22, kaya nga dunay dili mo salikway sa iyang katawhan tungod og alang sa iyang dakong ngalan. Amen. Tungod kay kini nakapahimuot sa Adunay sa paghimo kaniya nga iyang katawhan. Amen. Tiyaw mo na. Ha? Dili gid ay gipamatud-an sa Biblia nga dili gid ay isalikway sa Adunay ang iyang katawhan nga Israel tungod og alang sa dako niyang ngalan, mga igsoon. Ha? Niya asa man ang mga wali sa mga pastor nga nagdoktrina ng replacement theology. Ha? Nagipulihan na sa church ang Israel tungod lagi kuno kay nakasala, way mabasa sa Biblia na. Kay bisan ang mga apostoles, sila nga Apostol Pablo, puro lang yapon Israel ang nasilang baba. Ha? Oh, mitubag siya samtang sa to? 12. Oh, unang Samuel ay no? Okay. 12:22 timan inyong bersikulo mga igsoon ha. Ayaw ninyong kalimti. Kay dili isalikway sa Adunay ang iyang katawhan. Klaro, dili isalikway sa Adunay ang iyang katawhan. Mingon mo, asa una, panahon pa man ang intact pa sila sa Israel, mga igsoon, way mabasa, natos Biblia, nga sadya gipadpad na sila sa tibuok kalibutan, tungkol silang sala, gisalikway na sila, wala. Pinili lang gyapon sila, mga igsoon. Okay. Kay dili isalikway sa Adunay ang iyang katawhan, tungod sa mahal niyang ngalan kay gikahimuot sa Adunay ang paghimo kaninyo nga iyang katawhan. Gikahimuot kuno sa Adunay ang paghimo kanila nga iyang katawhan, mga igsoon. Pangita mong bersikulo ng Israel pag-abot sa New Testament gisalikway na. Sumala dito sa Osyas, inyong basahon ang Osyas, nga ang Israel gitawag niya Lo Ami, dili akong katawhan. Part das programa niya sa iyang pagkastigo sa Israel tungod sa ilang pagpakasala, paglapas sa Torah. So kung ang Israel karon magpadayon sa paglapas sa Torah, dili pagyapon siya katawhan sa Elohim, sumala sa Osyas. Kung imong babasahon nga gitawag sila Lo Ami, dili akong katawhan. Oh, pero sa diyang mo balik ang Israel sa Torah, mga igsoon, mabalik ang iya gyapong pagkapinili o pagkakatawhan. Kay ila man yun ang saad. Okay. Sunod nga bersikulo. Graduate. Jeremias 33. Oh. Wala ka ba makadungog nga nag-ingon ang mga tao nga ako nang gisalikway ang Israel ug ang Huda? Ang duha ka banay nga akong pinili. Tana? Giyam-ira nila ang akong katawhan ug wala nila ilha nga nasod.
So, muna ilang bersikulo tingali nga gisalikuay na kuno. Amen. Wala ka ba makadungog nga nag-ingon ang mga tao? Ang mga tao ra din nag-ingon. Mao na yung mga church karon Prophecy na da. nga nag-ingon sila nga replacement ka ng church karon nga dunay doktrina lang replacement theology nila. Nga church na gipili, giprophecy na day na daan ni Yeremiyaho nga ang mga tao nag-ingon nga gisalikway ang Israel o tinuod yon. Mo man ay doktrina karon sa mga church. Bisan sa kang Eli Soriano, nakadungog ko siyang wali ana. Ha? Nga ang Israel kuno dili na katong sa kay sila na ang ipili. Ha? Nato yang tema diri nga akong giwali gani sa una, may tungod sa tong wali ni Eli Soriano, ako tong pangitaon sa kadali mga igsoon, bahin sa wali ni Eli Soriano nga ang Israel sa to ang kasalukuyang Israel ni us magong lingkuranan. Sige, tiwas sa sagbasa Bradoy. Apan ako ang Adonai maoy may gibutan na bahin sa adlaw. Oh. Bahin sa adlaw og sa gabi. Mm. Og ako nagmugna sa mga balaod sa kinayahan nga nagahom sa yuta ug sa langit. Og ingon nga ang akong balaod sa kinayahan dili gayud mausab. Oh. Magpadayon usab ang akong kasabutan sa mga kaliwat ni Jacob og sa akong alagad nga si David. Oh, mao ni wali ni Soriano nga nakita nako sa YouTube. Ingon pa niya, sino ang tinatawag na chosen people sa panahong kasalukuyan? So sumala ni Eli Soriano mga igsoon, matud pa niya ang chosen people daw karon mao ang mga Kristiyanos, mao na replacement theology. Mao ang mga Kristiyanos sa panahon ni Moises, ang mga Israeli, ang mga Hudyo. So, ibig sabihin ni Soriano, merong merong expiration ang pagka-chosen people sa Israel. Nga karon, kinsa kuno ni ang chosen people karon, mauna kuno ang mga Kristiyanos. Mauna natuman ang tagna ni Yeremiyaho di ay mga igsoon. Wala ka ba makadungog nga nag-ingon ang mga tao nga ako nang gisalikway ang Israel? Maog yun. Stokmag yun. Israel ug ang Huda yun. O ang Huda pa yun. Kay ang Kristiyanos na kuno mao'y gipili. O ang Israel, hingpit nang gisalikway. Pagkatoy-toy yun mga igsoon. Ang duha ka banay nga akong gipili, gisalikway na kuno. Nagtuman giday. Kana dahil gibuhat karon sa mga Kristiyanos, kanang giwali ni Eli Soriano, tagna na giday na daan ni Yeremiyaho nga muingon sila nga ang Israel gisalikway na. Giyam-ira nila ang akong katawan o wala na nila ilha nga nasod. Giyam-ira na. Katumanan. O katumanan karon. Giyam-ira na nila ang Israel. O apan ako ang Adonai may gimbutan bahin sa adlaw ug sa gabi. Og ako ang nagmugna sa mga balaod sa kinayahan nga nagahom sa yuta og sa langit. Asa katama na ito, Bradoy, tiwasag basa, 26. Og ingon nga ang akong balaod sa kinaiyahan dili gayud mausab. Magpadayon usab ang akong kasabutan sa mga kaliwat ni Jacob ug sa akong alagad nga si David. Magpili ako usa sa mga kaliwat ni David aron mo'y maghari sa mga kaliwat ni Abraham, Amen. ni Isaac ug ni Jacob. Amen. Himuon kong magmauswagon pag-usab ang akong katawan ug kaluy-an ko sila. Tanawa, bisag ipatlaag na ang Israel mga igsoon sa tibuok kalibutan. Niingon gyapon siya diriya og ingon nga ang akong balaod sa kinaiyahan dili mausab. Di ang balaod sa kinayan, dili gayod mausab. Magpadayon usab ang akong kasabutan. Tanawara, magpadayon usab ang akong kasabutan. Buti niya kasabot kung doon na pa'y gabi, doon na pa'y adlaw. Nagpadayon pa, Ang pagkapinili sa Israel. ang pagkapinili sa Israel, di isad mausab. Samtang mo gabi, samtang mo adlaw. Ang balaod sa kinayahan, wa man mausab. Usab ang adlaw.
Musalop ang adlaw, munay balaod sa kinayahan. Amen. Na ay adlaw, na ay gabi, mutaob ang dagat, muhunas ang dagat. Munay gitawag balaod sa kinayahan, law of nature. Samtang kuno dili na mausab ang iyasang panumpa, ang iyasang saad sa Israel magpadayon usab ang akong kasabutan sa mga kaliwat ni Jacob o sa akong alagad nga si David. Dili gid mo usab mga igsoon. Soriano expiration, no? Oh, na-expire ang pagkapinili sa Israel. Matud pa niya. Mo nang giingon nga magpadayon usab ang akong kasabutan. Magpili ako usa sa mga kaliwat ni David aron maoy maghari sa mga kaliwat ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Mao ang atong Adonai Yeshua Hamashiach. Himuon kong magmauswagon pag-usab ang akong katawhan ug kaluy-an ko sila. Na himuon maganyog magmauswagon pag-usab ang iyang katawhan ug kaluy-an ko sila. Muna isulti sa sa Biblia nga atong gibasa karon maigsuon. Pero unsay kang Soriano, unsay ang doktrina? Sino daw ang chosen people sa panahong kasalukuyan? Matud pa ni Ilo Soriano? Sino daw ang chosen people sa panahong kasalukuyan? Matud pa niya? Mao ang mga Kristiyanos. Tiyaw mo na mga igsuon. Kristiyanos kuno. Sa panahon ni Moises, ang mga Hudyo kuno. Naday mabasa sa Biblia. Nga sa panahon ni Moises, ang chosen people, mao ang Hudyo. O niya sa atong panahon ron, sa Christian era na, ang mga Kristiyanos na mo chosen people, asan nga basa sa Biblia? Tagail ako, bisag usa ka bersikulo, nga ang Kristiyanos, chosen people, na ay mabasa. B. Naabay mabasa sa Biblia. Bisag usa lang ka bersikulo ba? Nga ang mga Kristiyanos, mao ang chosen people. Mao ang piniling katawan. Wa gi mabasa. Bisag baliktaron pa natog basa ang Biblia. Wa gi mabasa mga igsuon nga ang Kristiyanos mauna ang pinili nga katawan. Namutbot si Eli Soriano, mga kaigsunan. Namutbot kay dili mausab ang pagkapinili mga igsuon sa mga Israelita. Roma 11:1 ug 2. Busa mangutana ako, gisalikway ba sa Elohim ang iyang katawhan? Wala. Ako mismo Israelita, kaliwat ni Abraham, Amen. ug sakop sa banay ni Benjamin. Amen. Wala isalikway sa Elohim ang iyang katawhan nga gipili niya sukad sa sinugdanan. Tanawa? Nasayod kamo sa giingon sa kasulatan, mahitungod kang Elias sa dihang 29 na. nang siya sa Elohim batok sa Israel. 29. Versikulo 29 sa Roma 11. Kay dili gayod mag-usab-usab ang Elohim sa iyang hunahuna labot sa iyang pilion Tiaw mo na. og panalanginan. Dili man tayo mag-usab-usab ang hunahuna sa Elohim. Labot siyang pilion o panalanginan niya sa unsang paagi nga Kristiyanos na mao'y pinili. Nausab-usab di ay. Dayag ang mga kabakakan. Paling-paling ilang Ginoo. Nadayag ang kabakakan ni Eli Soriano, magsuon siyang wali. Ako maginding nadungog. Ako maging ipaminawa ng iyang wali sa YouTube. Sino daw ang mga chosen people sa panahong kasalukuyan? Kana nga topic ba? Muna topic niya. Ang mga Kristiyanos na kuno, samtang si Apostol Pablo nag-ingon, dili mausab-usab ang hunahuna sa Elohim, labot sa iyang gipili, ug panalanginan. o gipanalanginan. Sa sinugdan, gipili na niya ang Israel. O niya, sa pag-abot sa atong panahon, nausab, kay Kristiyanos na po'y pinili. O, dili na mo ang nas Biblia. Nag-imbento na mong inyong mga bersikulo. Tuis na. Kana mo na'y pagtuis. Kana nga waling Soriano, mo na'y pagtuis sa Biblia. Kaya di man mausap di ay.
Di pa matod-an ni Apostol Pablo sa bersikulo 1, itong balikon ha, giingon niya sa 11:1, Busa mangutana ako, gisalikway ba sa Elohim ang iyang katawhan? Kinsa ang iyang katawhan? Ang Israel, dili Kristiyanos ha? Israel. Wala, gayod, matod pa ni Apostol Pablo. Ako mismo Israelita. Ningon tas Pablo, kung Christians pa ibot pasabutan nga katawhan, ningon tas Pablo, ako mismo Kristiyanos. Ni ana tas Pablo. So ang iyang ipasabot di ay nga katawhan Israel. Kay ni angkon man siya ako mismo Israelita. Oh. Kaliwat ni Abraham og sakop sa banay ni Benjamin. Kaklaro wala di sa likway. Wala isalikway sa Elohim ang iyang katawhan nga gipili na niya sukad sa sinugdan. Wala niya gisalikway. Nya nga mo ingon mo nga gisalikway. Kay gipili Kristiyanos na. Mo nay mga bakak nga mga wali. Amen. Maunay pagtuis sa kamaturan, mga igsoon. Unya kami nga gasugilon sa tinuod, unsay mabasa sa Biblia, mao na siya, mao hino inyong pasanginlan nga mo'y nagtuis. Oy, nganong di man lagi kuno mo makasabot sa among sinultihan? Kung kay dili day kamo anak ni Abraham, dili anak sa Elohim, kundi dili anak kamo sa inyong amahan nga mao si Satanas. Ingon pa kitri, nasayod kamo sa giingon sa kasulatan, may tungod kang Elias, sa diyang nangaliyo po siya sa Elohim. Ha? Batok sa Israel. Ang katawhan nga gisgotan diri maigsoon ha? Way lain ang Israel, dili ang mga Kristiyanos. Kung imong basahon ang Roma 9:4, giingon sa diri mga igsoon, Roma 9:4, kay sila mga Israelita man, wa man magyud, kay sila mga Kristiyanos man. Ha? Kay sila mga Pentecostal man. Kay sila mga dating daan man. Kay sila mga Assemblies of God man. Kay sila mga Baptist man. Wa magingon na na. Ang giingon, kay sila mga Israelita man. Roma 9:4 na siya maigsoon ha. Anaanas inyong Biblia. Di ba? Basa bra di friend? Sila mao ang piniling katawhan sa Elohim. Oh. Gisagop sila ingon nga mga anak sa Elohim o gipaambit sa iyang himaya. Da, kaklaro O ha. nahimo siyag mga kasabutan uban kanila. Oh. O gihatagan sila sa balaod ila ang matuod nga pagsimba. Tiyaw mo O na. nakadawat sila sa mga saad sa Elohim. Amen. Nganong di man sila makasabot aning bersikulo ha? Mautana ko ninyo. Nganong kamo, mga Kristiyanos, di man makasabot aning bersikulo ha? Simple raman kayo ni Roma 9:4. Kay sila mga Israelita man. Sila mga anak sa Elohim. Ha, kaklaro? Ang Israelita, anak sa Elohim. Samtang kamo, niingon si Adonai Yeshua, anak kamo sa inyong amahan nga mo ang Yawa. Kay ang inyong trabaho, mao ang pagsupak sa Torah sa Adonai. Amen. Anak kamo sa inyong amahan nga mo ang Yawa. Samtang ang mga Israelita, gipamatud-an ni Pablo, nga mga anak sila sa Elohim. Karon, magpabilin ka pagka Kristiyanos? Aron ngadlan gyapon kang anak ka sa Yawa? O magpasakop ka sa pagtulunan sa mga Israelita, mubalik ka sa Torah, aron tawgon ka nga anak sa Elohim. Sila mga anak man sa Elohim. Matod pa dire, sila mga anak sa Elohim. Sila mga Israelita man. Sila mga anak sa Elohim. O gipaambit sa iyang himaya. O naghimo siya kasabutan uban kanila. O gihatagan sila sa Torah. Amen. Ang mga anak sa Elohim gihatagan sa Torah, mga igsoon. Wala tudloy pagsupak. Gipaambit sa kasabutan, wa tudlo is pagsupak sa Torah. Ha? Kamong mga Kristiyanos, ang gitudlo sa inyong pastor ang pagsupak sa Torah.
Samtang ang mga Israelita, ang mga anak sa Elohim, gihatagan sa Torah. Gihatagan sila sa Torah. Balaod ila ang matuod nga pagsimba. Nganong di man na ninyo masabdan? Ila sa mga Israelita ang matuod nga pagsimba. Kung nakasabot mo ana nga ila dahil sa mga Israelita ang matuod nga pagsimba, imbestigaha unsang adlaw nagsimba ang mga Israelita. Domingo, Miyerkules, Bernes, Huwebes. Mawalang adlaw nagsimba ang mga Israelita. Kana lang bersikulo makasabot na kas kamaturan. Ila sa mga Israelita ang matuod nga pagsimba. Unsang adlaw nagsimba ang Israelita? Sabado. Pero nganong kamong mga kanahan di man makasabot? Nganong di man mo makasabot? Kay dili kamo anak sa Elohim. Anak kamo sa inyong amahan nga mong iawa. Matod pa sa Juan 8 atong gigamit nga bersikulo sa miaging Domingo. Kaklaro kayo mga igsuon. Ila ang matuod nga pagsimba og nakadawat sila sa mga saad sa Elohim. Anong ato maning supakong bersikulo kung tinuod ta nga nagbasa sa Biblia og nagtuman sa kamaturan? Anong lisod man nilang masabtan? Nahibulong kog dako. Okay, anita sa sunod nga bersikulo, Matthew 10:5 ngadto sa 6. Gidala niya dinoy Yeshua kining napulog duha ka apostoles uban ni ining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudyo ug bisan unsang lungsod sa Samaria. Okay. Adtoa hinuon ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Amen. Baruch Hashem. Sa diyang gisugo niya doon na Yeshua ang iyang napulog duha ka mga tinun-an. 12 ka apostoles. Gipinahan niya. Unsay iyang gipina kanila? Nga dili sila padtuon sa kayutaan sa mga dili Hudyo. Sa ato pa sa mga hintil. Sa ato pa hugot ang pina ni Yeshua nga ang mga hintil walay labot sa ilang misyon. Kinsa man mga hintil, mga igsuon. Kinsa man ang mga hintil? Daghan kayo. Basta mga ugbaboy, mga hintil na. Pag di mo tuo, mo dawat sa Torah, hintil na. Mahibaw-an nimo ang mga Israelita. Kay bisag nahimo na silang hintil. Kay gi-absorb sila sa mga hintil, gumikan kay napatlaag sila ngadto sa mga nasod sa mga kahintilan. Pero pag makadungog sila sa Torah, mobalik sila sa Torah, mudawat sila sa Torah, sila di ay ang nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Og mao kana sila ang gipangita sa mga apostoles. Sila ang gimisyonan sa mga apostoles. Muna niingon siya doon na Yeshua, ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudyo o sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adtoa hinon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Kinsay ilang misyon? Unsay ilang misyon? Ang mga nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Nganong gitawag nangawala? Sa ako nang gikaingon, ang mga Israelita nga gipadpad ngadto sa mga kanasuran sa mga hintil, gi-absorb sa reliyon sa mga hintil, na-absorb sila sa mga kultura sa mga hintil, mo na nga sila mukaon na sa baboy, ugawan na sad, nagsimba na sad sa mga Diyos-Diyos, sa mga pagano, apan ngalan nga sila mga Hudyo, ngalan nga sila dugong Israelita, tawagon sila pagpangita, dawagon sila pagbalik sa Adonai, og sila maoy gipangita karon sa Adonai, pinaagi siyang ebanghelyo. Kining pagkaylap karon sa ebanghelyo, kining pagkaylap karon sa Torah, kining among gibuhat nga pagsangyaw sa Torah diha sa kahanginan,
mao ni pamaagi sa pagpangita sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Ang tumong og tuyo sa among pag-ablig programa dinhi sa DYRB mao ang pagpangita sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Kay kon ang mga Kristiyanos diya nga na makadungog niining programa, makadungog mahitugod niining Torah, mahibaw-an nimo nga sila ang nangawalang karnero sa Israel. Kay mo reflect sa ila o kanang mo spark sa ilang kasing-kasing ang Torah sa Adonai og moingon sila, kini mao ang akong gipaabot, kini mao ang akong gipangita. Mao na ang mga karnero mga igsoon. Ha? Kay niingon si Adonai Yeshua sa Juan 10, ang akong mga karnero pag makadungog sa akong tingog musunod kanako. Aduna ako'y mga karnero nga dili sakop ni ining turila. Manduan ko unya sila ug usahon ko ang panon ug usa lang unya ang magbalantay. Amen. Ang gipangita karon sa ebanghelyo, ang gipangita karon sa Torah mao ang nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Wa man ta maabot sa mga apostoles dire sa ilang pagpanangyaw sa unang panahon, kay nangamatay naman ang mga apostoles 70 AD pa lang, nangahurot na silang kangamatay ana mga igsoon. Wala na apostoles 70 AD. So ang mipadayon sa pagkaylap ug sa pagpangita karon sa mga nangawalang karnero sa Israel mao ang pagsangyaw sa Torah sa bisan asa nga dapit. Usa na ning programa dinhi sa kahanginan sa DYRB mga igsoon nga kanunay namong giwali ang Torah sa Adonai, kay mao kini ang paagi sa pagpangita sa nangawalang karnero sa Adonai. Kay nag-ingon ang Adonai, ang akong karnero kung makadungog sa akong tingog, sila mosunod kanako. Mao ni ang tingog sa Adonai, ang iyang Torah nga inyong gisalikway, ang Torah nga inyong gi-reject mga igsoon. Kung mubalik ka sa Torah, kay mauni ang tingog sa Adonai, magpaila nga ikaw usa sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Ato pang basahon, Mateo Kapitulo 15, versikulo 22 ngadtos 27. Okay. Mateo 15, 22. Sige. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo ni adtong dapita, miduol kaniya og mituaw. Sir, anak ni David, kaluin taon ako. Ang anak kong babay giyawaan og nagantos pag-ayo. Apan wala mutubag si Yeshua, miduol ang iyang mga tinun-an kaniya og mingon. Papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kaayo. Amen. Unya mitubag si Yeshua, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Amen. Iandam, brother friend, ang Juan 10, 16 o 27. Napay sumpay. Sige, tiwas ang basa. Apan miduol ang babay og miluhod sa tubangan ni Yeshua. Sir, tabangi in town ako, ingon siya. Si Yeshua mitubag. Dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak Og ihatag. og ipakaon sa mga iro. Ang babay mitubag, tinuod kana sir. Apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon. Og si Yeshua mitubag kanila, inday pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo. Sus. Og niadto gayong gutloa na ayo ang iyang anak.
Amen. Amen. Pagkanindot sa mensahe nga nadungog sa usa ka babay nga dunay usa ka propeta sa Israel nga naghimog mga milagro. Onya nag-ayog masakiton o kay siya usaman sa biktima sa sakit kay ang iyang anak masakiton man. Siya miadto kang adunay Yeshua sa walay pagpanuko. Mga igsoon way pagkauaw miadto siya. Onya misinggit siya sa kusog nga tingog. Sir, anak ni David, kaluy in taon ako. Wala tagda, wala panumbalinga ni adunay Yeshua mga igsoon. Awagit panumbalinga. Hangtod ang mga apostoles, misugyot pa kang adunay Yeshua nga, agalon, papahawa ka ng bayhana. Kay nagsunod-sunod og saba kayo. Papawaon pa yun. Kalag naman na. Nanginahanglan sa kaluwasan. Pero sa isulti sa Biblia, siya o sa kababaeng Kanaanhon. Kaliwat ni Ham, mga igsoon. Anak ni Ham, kaliwat ni Ham, nga anak ni Noe, nga gitunglo ni Noe. Kaliwat siya sa tinunglo nga tao. Wa gid siya paambitas kaluwasan. Niingon ang adunay Yeshua kaniya, Inday, ako gipadala lamang. Lamang yun mga igsuna, ngadto sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Tapos, nagkanayon ang babae, Sir, maluoy in taon ka kanako. Ang akong anak masakiton. Mitubag si adunay Yeshua. Inday, dili maayo nga ang panalang sa mga anak, ipakaon sa mga iro. Ginganlan pa yun ang kaliwat sa tinunglo. Ginganlan og iro. Unya, bisan ginganlan siya iro, mipadayon siya, tinuod na sir, iro rami. Kamu among agalon. Apan sa mumhulang ninyo, mabuhi mi. Unsay tubag niya doon ni Yeshua? Inday, pagkadako sa imong pagsalig. Nakapaluwas ba kaniya ang iyang pagsalig? Gigrant lang, gihatag ang iyang request nga maayo ang iyang anak, mga igsoon. Pero, pag magisgot og kaluwasan, wala maghisgot. Wala maghisgot. Kaya nga naman, way labot sa pinili. Nainumdom ta sa gisultis Osyas 4:6, ang akong katawhan ng alaglag gumikan sa kahibalo, gumikan sa kakulang sa kahibalo. Wala maghisgot og nangalaglag akong katawhan gumikan sa kakulang sa pagtuo. Sa ato pa, bisan unsa pa na kadako sa imong pagsalig, dili na mo'y gibasihan sa dunay. Kundili ang gibasihan niya ang imong kahibalo sa iyang Torah. Malaglag ka kung wa kay kahibalo sa iyang Torah. Malaglag ka tungod sa kakulang nimong kahibalo sa iyang Torah. Ug kay gisalikway Manila ang kahibalo sa iyang Torah, matud pa sa Osyas 4:6, isalikway ko usab kamo ingon nga pare. Bisan ganing nga pare kang Hudyo, kung ang Torah sa Adunay imong isalikway kas pagkapare, how much more kamong mga Kristiyanos? Ang Torah sa Adunay inyong hingpit nga gisalikway. Karon magdaho mo nga luwason mo. Magdaho mo nga makaangkon mo kinabuhi nga way katapusan. Nga bisan gani ang pare nga magsalikway sa kahibalo, magsalikway sa Torah, isalikway man gani sa Adunay. Labaw na kamong mga Kristiyanos nga di pa mo pare, gisalikway pagid ninyo ang kahibalo sa Torah. Labaw nang isalikway mo sa Adunay. Basahan na ninyo, Osyas 4:6. Dili ako'y gasulti na ang Osyas. Ang Adunay, mo'y gasulti ni ana. So mga ang babae, bisan ang babaeng Kananon, bisan pag nagpakita siya, siyang dakong pagsalig, naayo ang iyang anak.
Pero ang kaluwasan, wala hisguti. Wala siya paubana para mag-alagad kan Adonai Yeshua. Kay ang bugtong misyon lagi nila. Gipakita na diya, inday ako, matod pa ni Yeshua, gipadala lamang ngadto sa pagpangita sa nangawalang karnero sa nason sa Israel. Karon ang pangutana, asa mani sila? Kining nangawalang karnero sa nason sa Israel, asa mani sila? Karon. Napatlaag, sumalapas Biblia sa Isayas, mga panagnas Isayas, nga gipatlaag sila sa tibuok kalibutan. Ha? Gipatlaag sila sa tibuok kalibutan, mga igsoon. Muna nga padayon ang pagpangita ni Adonai Yeshua kanila, kining nangawalang karnero sa Israel. O ang pagpangita ni Adonai Yeshua kanila, mao ang pagpakailap sa iyang pulong. Amen. Ang iyang ebanghelyo o ang iyang Torah. Kay ang ilhanan nga ikaw karnero, mamati ka sa tingog sa Adonai. Di ba? Mamati ka sa tingog sa Adonai. Atong basahon, Juan 16, laktod sa 27. Diri sa Juan 16, laktod sa 27. Pamati kamo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa mga panon sa mga lobo. Busa kinahanglan 66 na. Oh. Oh. Busa kinahanglan nga magmaigmat kamo. Dili, Juan 16. Juan. Juan 16. Oh, ako Adonai ubang mga karnero, mo na diya ang pagasulti. Mm. Diri sa Juan 16. Ako, 16. oh, Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niini nga turila. oh, Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi og mamati sila sa akong tingog. mamati sila sa akong tingog. Og mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Amen. Oh, laktod 27. Laktod sa 27. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila og sila nagsunod kanako. Mao na ang ilhanan di ay siyang karnero. Ang ilhanan siyang karnero, nakaila siyang tingog. Unsa may tingog sa Adonai? Ang Torah o ang iyang ebanghelyo. Pag maminaw ka sa ebanghelyo o maminaw ka siyang Torah, kung makasabot ka sa iyang Torah, nakasabot ka sa iyang ebanghelyo, ilhana na nga karnero ka sa Adonai. Iya kang karnero. Pero kung nagpalingog-lingog ka lang, nakadungog ka sa iyang ebanghelyo, nakadungog ka sa iyang Torah, pero wa nimo tagda, wa nimo pansina, ha? Wa nimo tagdag, wa nimo pansina, unsay mahitabo, dili ka karnero. Gipaila naman dire, unsay ilhanan siyang karnero nga iyang gipangita. Ang gusto sa Adonai, usahon niya ang turil. Ubos usa ka magbalantay nga mao si Adonai Yeshua. Siya lang ang atong roe. Siya ang atong bugtong roe. Sa kehela si Adonai Yeshua mga igsoon. Siya ang atong bugtong magbalantay. Niya kita ubos sa usa ka turil as messianic community mga igsoon. Oh, muna gigon niya, ako Adonai ubang mga karnero nga wala pa may sakop aning turila nga naman ang ubang karnero niya to apa sa Assemblies of God. Ang ubang karnero niya to apa sa Pentecostal, Juanes. Ang uban niyang karnero na apas GMC. Ang uban niyang karnero na pas dating daan. Ang uban niyang karnero naapas Iglesia ni Kristo. Ang uban niyang karnero naapas Katoliko. Ang uban niyang karnero naapas sa mga born again. Pero moabot ang panahon nga dadon sila sa Adonai. Kung karnero ka sa Adonai, dili ka gyud makabalipan. Di ba? Sa hustong panahon mga igsoon, kung karnero ka sa Adonai, dadon ka niya sa iyang turil nga mahisakop ka ubos na lamang sa usa ka turil o sa usa ka magbalantay.
Muna na. Okay, tiwaso na tong basa Bradroy, Numeros 15:15. Maurang mga lagdaa ang tumano ninyo ug sa langyaw nga magpuyo uban kaninyo. Oh. Mga lagda kini nga walay katapusan alang sa Lagda tanan nga way ninyong katapusan. kaliwatan. Oh. Kay ang usa ka langyaw samara kaninyo sa atubangan sa Adunay. Amen. Usa ra ka lagda ang gihatag sa adunay mga igsoon. Sa usa ka langyaw nga hintel og sa usa ka Hudyo. Usaray balaod. Pero nganong mga tarungan man ang mga pastor nga moingon sila kanang balaod Brad ila ra nas mga Hudyo. Oh. Ano mga tarungan mga ila ra sa Hudyo nga usa ra man ang balaod. Sa Hudyo o sa mga langyaw. dili Hudyo, sa mga langyaw. Usaray lagda. So usaray panimbahon. Usaray Shabbat. Mga igsoon. Okay. Episo 2:11. Kamong mga dili Hudyo nga matud pa sa mga Hudyo dili tinuli. Yan daw ang Osyas 4:6. Kay sila kung mga Hudyo nag-ingon man nga sila tinuli Tinuli. nga sa ato pa gituli og tao. Oh. Hinumdumi kung unsa kamo kaniadto. Oh. Sumpay. Sumpay. Padayon. Kaniadto wala kamo diha kang Misaya. Oh. Kay mga langyaw man kamo Oh. Buto langyaw ha? Kinsay itawag langyaw? Ang bot may pasabot nga katulang to as Israel na muyo. Langyaw sa pagtuo, langyaw sa pagtulunan, mga igsoon, ug langyaw sa maong nasod, mo na bot pasabot aning langyaw. Gitawag ni Apostol Pablo Episo. Kining Episo na adin ni sakop sa Israel. wa. To aman sa grace sakop. To aman ni siya nabilong sa grace, mga igsoon kining Episo. Unya karon gitawag man Pablo kaniadto na imulag kamo sa Misaya. Ang gisgutan niya ang kihila dito sa Episo. Na nahimulag kamo sa Misaya kay mga langyaw man kamo og dili sakop sa katawhan nga pinili sa Elohim. Pag dili ka sakop sa katawhan nga pinili sa Elohim, di ka sakop sa Israel, tawag sa imo langyaw. Kita neta sa Pilipinas, dili ta sakop sa piniling katawan, langyaw ta. Pero sa diyang may sakop na ta sa Israel, sa piniling katawan, sa ilang pagtulunan, di na ta langyaw. Kauban na ta, katagilungsod na ta, bisag ni apatas offer nagpuyo. Muni sila, bisag na sila Episo, giisip na sila nga katagilungsod. Tungod sa nahiusa na sila sa pagtuo. Tiwasag basa. Wala kamoy bahin sa mga kasabutan Oh. nga pinasikad sa mga saad sa Elohim Oh. ngadto sa iyang katawhan. Wag kitay bahin ha, kay hindi lagi ta, langyaw lagi ta. Nagkinabuhi kamo ni ining kalibutana nga walay paglaom ug walay Elohim. Apan sa inyong pagkahiniusa kang Misaya Yeshua, kamo nga kaniadto layo sa Elohim, karon nahiduol na pinaagi sa kamatayon ni Misaya. Amen. Sumpay. Padayon. Kay si Misaya mismo mao ang atong kalinaw, Maoy atong kalinaw. pinaagi sa paghimo sa mga Hudyo ug sa mga dili Hudyo nga usa lamang kakatawhan. Tanawa. Gihimo niya ang Hudyo ug ang dili Hudyo nga usa na lamang kakatawan sa unsang pagi diha sa iyang turil sa gibasa nato kaganina sa Juan 16. Giusa sa usa ka turil ang Hudyo ug ang dili Hudyo. Ang Hudyo katong sakop sa tribo ni Juda, mga igsoon nga sakop sa Judaism, ug ang dili Hudyo mao ang 10 tribes nga sakop sa 12 ang sa napulo ka tribo, mga igsoon nga nangawala, nga napatlaag sa tibuok kalibutan. Okay, tiwas og basa. Pinaagi Oh. sa iyang lawas, giguba niya ang paril nga nagulang ug naghimo kanilang mga kaaway. Amen. Dire pinaagi sa iyang kamatayon giguba niya ang paril sa panagbingkil nga nagulang kanila. Dili ang balaod may giguba ha. Sa hubad sa uban giguba niya ang balaod sa mga Hudyo.
Dili ang balaod sa mga Hudyo giguba kundi dili ang parel ang parel sa panagbingkil. Unsa man ang parel sa panagbingkil kanang dili magsandurot ba? Kabantay katong sa Marianhon nga gikahinabi ni Yeshua didto sa Atabay, niingon ang Samarian, nganong ikaw nga usa ka Hudyo nangayo man ka kanakong tubig? Nga ang mga Hudyo dili man makigsandurot kanamong mga Samarianhon. Ha? Nga naman, katong Samarianon, usa ka Israelita, anak sad siya niya Jacob. Mga igsuon, apan, ang mga Hudyo dili makigsandurot nila kay nagbikil biya ang mga Israelites, ang 10 tribes o ang katong Judah kay duha biya ka kingdom ang Israel, Kingdom of Judah, Kingdom of Israel. O niyang Kingdom of Israel nagsimbang mga Diyos-Diyos. Samtang ang Kingdom of Judah nagpabilin sa templo, mo nang ilang pa nagkabingkil, mo nang ilang pa nagkabangi. Apan gi guba kana ni Adonai Yeshua kana nga paril. Paril sa panagkabingkil nga nag-ulang kanila. 15. Giwagtang niya ang balaod sa mga Hudyo. Lakip ang mga kasuguan Oh. o mga kalagdaan Oh. niini. Unsa nga kasuguan mga kalagdaan? Katong mga kalagdaan sa panagbingkil, kalagdaan nga di ka pwede makigsandurot, di ka pwede makighimamat, mawita na gisulti ni Apostol kay pangatong Cornelio, nahibalo kamos balaod sa mga Hudyo, nga gidili kanamo ang pagpamisita sa mga dili Hudyo, man ang balaura ang iyang giguba. Giditan kami sa mong Oo, giditan kami sa Murilyon sa pagduaw kaninyong mga dili Hudyo. Mao nang balaura ang giguba di kay ang giguba ang ilang Tura. huba diri, ang giguba ang tura, ang Shabbat. Mo'y giguba pagkatoy-toy sa ninyo kadagas balaod kana pag yung Shabbat mo inyong initan nga mo na ilhanan siyang katawhan. Mao. Oh. Okay, padayon og basa. Aron gikan sa duha ka kaliwatan, Oh. mahimo diha kaniya ang usa ka katawhan, Katawan. og sa ingon makab-ot ang kalinaw. Amen. 16. Pinaagi sa iyang kamatayon sa Kalbaryo, gihiusa kita niya Taka. og gipasig-uli ngadto sa Elohim. Oh. Og sa ingon ni ana giwagtang niya ang pagdinumtanay. Dinumtanay. Dili ang Torah magiwagtang, ang pagdinumtanay di ay mga igsuon. Amen. Okay, 17. Busa. Busa mianhi si Misaya O og gisangyaw. gisangyaw niya ang maayong Oh, balita sa sa pakigdait. kalinaw alang sa tanan kaninyong mga dili dili Hudyo, Hudyo nga nga kaniadto kaniadto layo sa Elohim og sa mga Hudyo nga duol kaniya. Amen. Pinaagi kang Misaya kitang tanan Hudyo ug dili Hudyo Makaduol. makaduol Sa sa amahan diha sa usa ka espiritu. Amen. 19. Busa kamong mga dili Hudyo dili na mga langyaw Oh, o mga dumuduong, dili na lang yaw bisag ni apat na sa offer, bisag tuas las episo, dili na lang yaw di na dumdoong. Sige ngon ya. kundili mga Katagilungsod na. katagilungsod na sa katawhan sa Elohim o Amen. mga sakop sa iyang banay. Sakop na ta sa banay. Nabalik na ta sa banay sa Elohim mga igsoon. 20. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles o sa mga propeta og ang bato nga gisukaran nga mao si Yeshua Misaya. Baruch Hashem. Dalaygon ang Adonai ni ana nga mga bersikulo mga igsoon. Hinaot inyo nang masabtan. Kay perting layo ra gyud interpretasyon ninyo nini. Ang inyong pagtuo nga ang giguba, balaod, giguba ang Shabbat, giguba ang mga pangilin, ang mga lagda, sa kasabutan, giguba. Pagka di na mao, ang giguba, gipasabot na sa katapusan ang pagdinumtanay. Muna'y balaod sa Hudyo nga, dili ka pwede makigsandurot sa mga hintil, muna'y giguba. Muna'y timan-an na to ha, balik ta sa atong topic nga gisgutan, nga ang pangutana, gisalikway ba sa Elohim ang iyang katawan ng Israel? Ang tubag, wala. Wala gisalikway sa Elohim ang iyang katawhan nga mao ang Israel. O basa Bradoy, Osias 4:6.
malaglag ang akong katawhan tungod kay wala ako ninyo ilha Oh. og kay gisalikway man ninyo ako. Oh. Isalikway ko usab kamo ingon nga akong pare. Oh. Og kay nalimot man kamo sa balaod sa inyong Tanaw. ilohim, Oo. kalimtan ko usab ang inyong mga anak. Mauna, kung malimot ka sa Torah sa Elohim, kalimtan sa dang imong anak, karon pastor. Kung nalimot ka sa Torah sa Elohim, ang imong mga membro, kalimtan sa huway usa sa imong membro nga maluwas. Hinumdumi, nangalaglag ang akong katawan, bisan pag Israelita kag dugo. Karon, pero wa ka kahibalo. Unya, padayon kang magsalikway sa kahibalo, padayon kang magsalikway sa Torah. Isalikway ka niya. Isalikway niya ang imong mga anak. Ang imong mga membro, bisan pagpila na kakatuig na mastor, milyon na ang imong mga membro, pero ngalan nga wa ka mahibalo sa Torah, ngalan nga wa ka mahibalo sa iyang kahibalo, laglagon ka og ang imong mga anak di gid maluwas. Unsa ang pagkaluwas niya na? Iandam brother friend, Buhat Jis 34:35. Atong basahon, Buhat Jis 34:35. Timan na siya mga igsuna nga nangalaglag ang akong katawhan gumikan sa kakulang sa kahibalo. Wa gid maging Biblia, nangalaglag ang akong katawhan tungod kay walay pagtuo. Mga igsoon kay karon kung panahon na brodroy nang hinambog sila bahin sa pagtuo. Oh. Mo man nagipasigarbo nila ron ang pagtuo. Labi na Miracle Crusade. Grabe makapasiatab silang pagtuo, pagtuo gyud. Pero kahibalos Torah na wala. Nya, unsay gikas Biblia? Nangalaglag ba akong katawhan? Gumikan sa kakulang sa pagtuo? Dili pagtuo ang isgutan niya. Kakulang sa kahibalo. Pagkulang kang kahibalo, bisan pagdako kang pagtuo. Pero kulang kang kahibalo sa Torah, di ka maluwas. Tunig yung Torah kay maghatag nimo ng kaluwasan. Kung kalimtan nimo ang Torah, kalimtan sa daging mong mga anak. Buhat Jis. Diri sa Buhat Jis 34 ngadtos 35. Ngadtos 35. Mm. Sige pamingon. Karon nailakon na Oo. nga ang Elohim walay pinalabi. Amen. Ang mahadlokon kaniya og nagbuhat sa matarong iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Baruch Hashem. Dalaygo ng Adonai, mga igsoon. Natapos na usabang atong oras. O ako maghahangyo kaninyo sa pagsunod sa akong nga pag-ampo. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Dawaton ko ikaw nga akong personal nga manluluwas og hari sa akong kinabuhi. O isaad ko nga mobalik ako sa imong Torah samtang ako hugot ang pagtuo nganha kanimo. Sa ngalan mo Adonai Yeshua HaMoshiach, luwas ako kauban sa akong tibok panimalay. Amen. Adonai Yeshua, palangini ang among mga sukitig paminaw nga nakasabot sa kamaturan ning taknaa sa kabuntagon, ipadagayday mo kanila ang imong grasya sa kaluwasan. Sa ngalan nimo Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. O kay wala naman kitay igong panahon, kini ang inyong ubos nga alagad sa Adonai. Brother Gedeon Silva, kauban sa atong beloved brother Roy Celeste, atong beloved brother Efren Esconde, ug sa akong mahal nga anak, Chid Kinoris Silva, manamilit kanyong tanan sa pagingon, nga mulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog, magatuman ini, hangtod sa sunod nga gayon sa samang takna ug sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Baruch haba Bishem Adonai. Dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag ka natong tanan. Shalom, shalom.